Linahing basa ang nasinati sa mga residente sa usa ka sitio sa barangay Mantuyong, Mandawi City nga nagsaulog karon silang kapiyastahan ni San Juan. Kagabi, gibaha ang ilang dapit. Ang report ni Nico Serino. Wala mahinayon ang kalingawan ug pa-contest sa may sitio Asinan, barangay Mantuyong kagabi, bispera sa ilang kapiyastahan. Kinihuman gibaha pag-ayo ang dapit, lapas tuhod pa sa ubang bahin. Igo lang kuno nahuman ang novena, dihang miuwan og kusog, dayon misaka na ang tubig. Lakip ang kapilya sa nalunupan. As in, lawang gigay. Dugay na magsigbaha gid. Sa una pa gini, gagmay pa mi. Karong buntag pagbalik namo sa dapit, nahubas na ang tubig ug busy na ang mga tao sa preparasyon sa ilang piyesta. Bisan ang kapilya, makapila gilimpyuhan, human magkalapok kay nabahaan. Madayon gyud kuno gihapon ang kasaulugan, halad kang San Juan Bautista. Apan panghinaot nila, dili na mauwan og ingon adto ka kusog aron makasaulog na ang tanan. Wala gyud magdahom nga min ato kadako ang tubig kay nisud naman sa balay wherein nisud na gani sa amon chapel but makaingon gyud ko basta muuwan lagi ana murag naanad na gyud mis. Nasa may celebration niya wala gyud say uwan kaluyan sa San Juan. So karon lang duha ka kalingawan na mo ang wala gyud ma-push. So gahapon og atong sa tong adlaw 18. Matud sa kanhi kapitan ug karon barangay councilor sa Mantuyong, ang parte sa ilang creek ang mi backflow maong magbaha sa dapit. Tungod gihapon kini sa kakusog sa bulog sa tubig nga wala maakomodar sa dako nga creek. Mihubas ra hinuon ang tubig human sa giban-abanang kapin sa oras. Once nga kusog kayo ang flow sa tubig sa main creek, ang amo nga creek, ang Mantuyong Creek, mo backflow gina siya. Muna nga kadaghanan sa area nga dool sa sapa, makuan gid mabahaan gyud. Pero inig hinay anang flow dito dali pud kay mahubas. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.